nagustuhan. Ito na ko nakita sa may ukay-ukayan, matud sa tindira nga branded kuno tong brifa, maong perting mahalan kay made in America. Brief na mahal, ako ang gibayran kay nagtukog ligon ugahit nagision. Brief na mahal, ako adayong gisulayan, wala ka api o bulan, naguslot na ang sakang sa brief na mahal. Pwerte kong ilaran sa maro nga tindera, fake man di ay tong brifa, hindi mo ikan sa China, maro nga tindira, nilayas wa napakita. Akong brief di na masuot kay dako kayo guslot. Brief na mahal, ako ang gibayran kay nagtukog ligon ugahit nagision. Brief na mahal, ako adayong gisulayan, wala ka api o bulan, naguslot na ang sakang sa brief na mahal. Brief na mahal, ako ang gibayran kay nagtukog ligon ugahit nagision. Brief na mahal, ako adayong gisulayan, wala ka api o bulan, naguslot na ang sakang sa brief nga mahal.